Duha ka balay sa Barangay Bugos sa Cagayan de Oro City ang nasunog. Mga residente ng apektado nanawagan og tabang human walay nasalbar tungod kalit ang panghitabo. Ani ang report? Look at ko, my God. Creepy. Bagang aso ang milukop sa kabuntagon sa mga residente sa Barangay Bugos sa Cagayan de Oro City. Human nga miulbo ang sunog sa usa ka compound sa lugar. Sa video nga kuha ni VJ Deliava, makita pa ang kadako sa kalayo nga paspas milamoy ngadto sa balay. Naog daw ang usa ka balay og partially nasunog ang kasikpit nga balay nga gihimong boarding house. Paspas kuno nga mikalat ang kalayo sa mong panimalay. Gibana-bana ang mukabat sa 20,000 pesos ang structural damage sa maong insidente. Pag abot na mo, misiga na mo guna diya sa kuan. Kani? Mga balay. Dako na. Medyo na gyud. Kay dali ra siya misuyop kay kuan man ni siya mix niya ang yang salog kahoy niya halo ang ilalom. Okay. So dali gid kay siya ni Dali ra gid siya. Human nga miulbo ang sunog diri sa Barangay Bugo ug karon gideklara na sa BFP nga fire under control ang insidente. Nagpadayon karon ang mga personel sa BFP sa ilang overhauling nga ginahimo aron masiguro nga dili na mobalik pa ang kalayo. Padayon pang ginaimbestigahan sa kabumbirohan ang tinubdan sa sunog. Apan sumala sa mga tagbalay, nabulabog kuno sila diyang misiga ang linya sa ilang kuryente hantod nga miulbo ang sunog sa lugar. Tungod sa kakalit sa hitabo, tapot sa lawas lamang ang ilang nasalbar. Naingon naman to yung igsoon nga, gawas mo ta kay naisunog. Abi na binuang ra niya nga ingon nga sunog na. Pag gawas na kay kaso naman diya eh. Pagawas na ko una ang mga bata. Magbantayon kita sa atong balay kung kini among isda balik-balik lang man ni kung maglungag ta atong atangan, bantayan nato. Kung maluto na ay hara na to kuanon, iop na to ang kalayo, palungo na to. Dayon kung mulakaw ta sa atong balay, mubiya ta kanang mga outlet o breaker, kinalang gina siya iop. Samtang alang sa mga buot mutabang ngadto sa mga nasunugan, mamahimo ninyo kining ipaabot pinaagi sa numero nga inyong makita sa TV screen. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.